Nakita mo itong balita sa FB ba? Saan yung balita di ay? Si Rini ba? Itong idol ako. Kinsay Rini gani? Ay, kailan ko ana, si Rene, katong mekaniko. Makayam, palarong pambansa, mangguto. Player, mangguto. Ayati, katong kusog kay Mohansa. Idol ba kay nako to? Oh, mo na sa Jo. Sayanga, lagi ato bata ba? Dako pa itong future ba? Ay, katong idol ninyo. Sus, wa mo kita sa Reels. Katong highlights ba nga ako siyang gidakdaka sa palaro ba? Bulat di ba siyong? Paghilom na chong, maglisod, manay kag sulod sa Interpurok. Laro pa na litox ti bagha. Hilom mo'y. Ay, lumin na ninyo. Kabantay, upas pa piniabot mo. Taw tingkaw na ba, gutom na ba kay ko. Isa. Tanawa. Yati amo drive nito hana tanawang miniban nagbuguros. La. Hoy, naman sa mo? Ay, si Scott, si Papi, manday ni. Ay, yatis paps. Ninduta ba ni mo service asa man ni mo gikan? Naghilom diya siyong ay nasig pangutana unsay pagtunin mo sa kwa, slap soil. Ha? Ya, unsa slap sale niya? Slap soil ko balo, dam. Slap soil dam. Slap soil? Pamino na ko, murag absing ko na pag-discuss ang maestra ba? Pagsalin, masaya ka balo kalin. Ko bulo na. Ikaw, Jo. Nakalimot ko. Assignment mo na sa una. Ay, wami ka balo. Paps, unsa din ang slap sale paps? Sus ka mga bulok gid ninyo eh. Tagalugan na ninyo. Uy, murag kabalo na ko ya. Murag 2 words. Unsa kay Tagalog sa kwan niya? Slap? Hampas. Ampas? Hampas. Pas. Isa. Ang unsa tong isa? Slap soil. Soil, unsa may soil? Soil. May soil. Soil beans? Dili. Tara ka soil, soil. Lupa? Oh, hampas? Lupa. Tama, naara man day na. Paps, mga naguruta kay gutom na kay ba? Dams, relax. I got this. Na ako'y dala lutunon diri ah. Ayun kay nagdala. Asa man nun? Adri oh, sa kulikod kuha ninyo. Hawa dia kay mo ko. Hawa dia. Dam. Awa din ako. Dako kay ka. Lok adakuan oy. Unsa man ni nasa bag? Paps, unsa ni nasa bag? Ay, wala lang. Pakala daw. Tana. Hala. Dalawa na yung karne yung sao man nato ni. Lain pag sabuan na to ng buo. Maglit yung bili taron. Keep quiet. Tuyo na ko nigdala nga magbili tagay. Na may ni-request ka subscriber na to, magbili na po daw. Kunya usa pa man atong giulat, do kay biya ni Maloto, sugdan na nato ni sira di ang portahan sa minivan. Salamat sa nag-requestan niya. Nagsumat. Mansa ni, ako po. Mansa ni Paps. Bye. Saktor kayo? Bait sa kahabog. Lamianing bili. Uy, tarungan niyo luto. What? Kanang crispy cake panit ba? Para pagpaak. Crunchy, paminaon ba? Kaon na lang ko diha, Dam. Request kayo ka. Mura mag ikaw nagdala. Wa pa mo na humanda siyang. Ha? Kumana nang taniyam kung ning tabang pa ka diha. Unsa man ni si William nga mo pa rin pagbalik. Di man mo tabang. Kaya raman niya dihagoy kadagkot yung mga lawas. Lamin ka, di pa kanon, oy. Paps, Led, kumusta na diyan? Haling na na. Salamok. Ulat lang yan, og mahaling ni kay ikaw mong isugban rin buwang katabang diya. Bahala mo di ang tugo. Kulira yung buwang mo na to ginoon. Sige lang Led. Unya si atong patriyukon ri ah. Kana Paps, para makabalos ta kita na po magpahayahi unya. Okay na ni. Ipadulong lamas rebe. Drums. Mura naman nagpizza, Jo, no? Jo, unsa kag butangan tanig cheese, Jo? Sabay di Adams. Experiment na po ka. Gusto ko kuwan nga butahi po. Taka. Basin na ko pwede. Kaya ang pizza biya no, nabi cheese. O, tuwara. Gidaman-daman ng kulira, oh. So, sagay na. Ilong to lamas rebe ban be. Yan na ni. Nice kayo. Hey, yumanari, aling na. Pwede na yung takangan ni diya. Kumusta? Okay na ni Paps. Asin suka to yung layo ko lang. Paabot na kamay. Otso na kay gamay. Bakot na mo diya. Paghilom dia, namiya na sukog tirungan, oy. Okay, paisa ni. Sige, abin tulungan be. Mina, mali.
Flynn. Awa na, Dabs. Flynn. Kapag yung kagtuhog ron. Ha? Eh, ang kanglan. Ang pawala. Master. Ay, salamat. Tumanar agad. Plus na nato ni Jo. Ay, kabo, ang imo naman ang giinom hinuon nga ihaplas na diri oh. Ay, di atay. Wa mo nag-ingon. Bataan yun. Di ka mangutan na good. Babs, mana may gikot dire. Nahaling na diha. Di atay, hapit na ni maupos. Dali na, dali. Tara. Bye sa ni. Harap na halis lay day. Dali yan ninyo, kainit na kayo. Yan ba? Awa na, Jo. Artis, bila ko mga aunag. Takang mamanday na. Ilong dia. Karon makabalos ta siya ha. What? Ikaw tuyok diri kami. Uli ka, dire. Uli ka. Kami na sa bawal. Bawal. Tuyok diri, katuyok diha kay tutulog na ka. Tuyok ani. Kabuang ni Muyam! Anong ikaw may ituyok? Kanang kuwan ba ituyok ang bili buang-buang? Ay! Kining bili di ay! Ata pa na ani tuyok ko, noy! Hoy! Inening brown na! Balos ta sa buang. Tagpo na tinuyok diya. Perting inita. Sir, isa di ka. Pero ina niya, pagluto ato ang panit, bain-bain nun din ato. Kaya ron maapot ta ba? Ito. Ano yung problema na, Paps? Basta ako una mo paak sa panit. Sound check ba? Pwede na. Buang ka ako. Ako'y nagdala. Okay lang ako. Okay lang, di ba? Siya nga tagiya sa lechon bili, di siya muna. Wah, tuara oh. Lami na tanaan oh, ni action ng pula oh. Na, Mills, paminaw na ko ba? Mga 20 minutos na lang. Luto na gina. Kaya na lutoan na, Paps. Uy, magduha ka oras naman lang. Wapagyapon na luto. Itong nagani ko no. Ato, daw na to daw. Ay sa. Hoy, William! Ay ate, ning bataan niya, si tulog-tulog niya. Talong nga nagtuyok niya nga mga pagod na. Sorry. Ay, sa. Crispy naman kayo ni. Magluto na yun ni ba? Wow! Ay, luto na. Psst, Jay! Yeah, luto na. Ang dama ng kanon dia. Kanon, plaster na. Ay, isa. Uy, ano man? Relax lang. Unsa man, Paps? Mag-andam ni kanunong yung mga una. Uing ayaw sa gukara. Na ang ano di man hukaron nga mga on nagali no. Ay, naunsa di ta diri mo kaon. Ana, nabuang. Asam din mga una, tunga sa highway. Buing mo. Di na to nakaunon diri. What? Padagata. Uy, anak! Anak, swimming! Awasan na kay mag-swimming ta. Let's go! Hoy, kana! Ligaw dagat, tara! Swimming! Sus, inigabo sa dagat or Bob, sa entrance pa lang, mudive na ko. Bantay lang burit-burit ni mong buhanga ka. Ginabot ang salamat! Aman, dito na. Tara! Yakas dagat rin ako sa'yo. Plasta na tayo mga untay. Wala. Gusto sa mga on. Iko ta muna. Uy! Maligo sa ko, bahala ko mo. Yati na uyo niya nalagi. Maligo na po kayo, bahala ka, maligo na lang po kayo. Maligo po kayo, wag na nan. Wala, maligo na po kayo. Luma man di ani. Uy, ambak na. Buwan sa'yo, lalong kayo. Ay, kabuang mo, bawa na be. Gawa nila eh. Kabuang ba ambak? Buwagi ko hagdanan, be. Ano man to? Lakaw man. Diri, di kumagi di ay nga na may kuan diri. Hindi kagyanan. Oh, kasipti ra diri. Ay, kabuang. Hoy! Ano na magkaliam mo kagpato? Nagsaw diri, oh! Diri,
dali. Dali, Liren, unsa ka naman? Ah, di ko di oy, lalom kayo, giilad ako ninyo. Ambak na, ambak na. What? Unya, kay nakaambak naman ta. Butong na jud kay bay, di ba? Balik, Gara kaya. Kaon pa kay, bahala ka na. Asa man mo? Mo kaon kay gutom kaayo. Tara. Ulay, gutom kay wala bombak. Yan, nakadam sa nakan. Unsa pa bilapil ka kaon noon? Abutan ko ninyo, gutom na po kayo ba? Stilan yung mga bata, oy. Tao na. Pangatag ko panit. Ikaw may nagdalang meals, asa yung utang? Kawat ang bilis, ang awa lagi. Ano na nila bilin? Ikaw na ang mali. Ang bakit na sugod? Ano bisulod mo pun mo tanan mo yung bantay. May tao na dong, sige dali na biro. Tara. Tingnan mo ni gutom na biya tayo. Hoy! Ang aoy! Excuse me, miss. Ay, Milo, unsa man? Pwede mangutana? Mga tana, unsa man? Kita kag ganang kuandri karton. Cartoon, kanang wala ra ba ko kita cartoon? Ay, gidagit mo sa ero ang sudan nga bili ba? Sige, salamat. Ah, sige, salamat. Magaling kang kupal ka. Isahan mo na ko sila. Ano ba itong gibiling ko? Da, puro na nung bili.